Actually, sa'yo na lang. Ayaw, magpili dire ko sa... Ya, kung sa'yo mapilan dire, imong i-translate sa English. Iyo, baka mo Sige. Tiyanan! Sa'yo mo Masayaw ako, Inday. Pagkita sa screen. Dance me, sister. Bakto man, dance me, sister, guys. Ang pasayaw ako, Inday. Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Kian Mahinay, your Bisdak Vlogger for today. And don't forget to like and subscribe! Oh! So for today's video, napunta diri sa akong eskwelahan. Mag-challenge sa punta diri. So akong challenge niya, ang buhaton karon guys. Kay... Nakoy, arin akong papel. Yung mga papil. Alright. Continue ta guys. So nakoy mga papel dire niya ang mga 6 kabok papers niya. Ang suwat dire kay Bisaya. Niya ang buhaton nila ni Hey guys! ilang i-translate sa buka oy. Ilang i-translate guys. Yung kita tagtao dire. Di mo mama translate! Alright. Alright, dali din. You're the one that Just. ako yung adjust. Yes! Alright. Nakoy challenge day. Nakoy 6 kabok. Nakay 6 kabok papel dire niya. Pagpili ko sa isa. Pagpili ko sa niya, kung sa imong nabunutan kay i-translate og English. Ay, easy. Yung 6 represents. At nga, ipakita sa screen. Unsa man yung yata? Ipakita sa screen. Hala, nagkiri-kiri. Oo, i-translate. Good shaking. Ayaw eh. Ano sa English ano daw? Oh my God! Nag-shake-shake! Daga kay salamat na ha. Oo. Itarong sa day kay. Ano pa na yung sunod day? Bye! Bye! Alright. Dahil nakoy country ka ng 6 kabok papel niya. Imong buhaton ani kay imong i-translate sa English. Sabot ka dai. Gipagkog sa dai. Unsay mo ha? Don't stay Unsay mo ha? away for too long. Ayaw gayud pagsaad kung dili mo matuman. Muna iyang statement. Fun. Don't make promises if you couldn't fulfill it. That's right. Char. Unsa tay mo? I don't know. So, dara po tayo guys, no? Atay, man kinabuhi. Dali. Papa, may mahawa sa kiyan. Ayaw lang siya mo kiyan. Kamusta ang pag-ilisan? Agay! Ay, sorry, kumusta ang pag-ilisan daw? Namin siya dito. Boot goes. Oh, sige, Alisa. Hindi sa day. Kunyara pag-ilis. Hindi sa day. Ano ka? Gangster lagi ka ganda guro. Alisa. Ay, saan mo ba dyan mo day? Uy, hindi man agak ka lang na Alisa, pagpili sa darig papel. Yata, mo siya eh. Uy, kasapi. Pagpili sa darig papel ba? Wala ka dyan ay, uy. Atay ka na. Guys, nag-ilis siya sa iyang uniform kay di siya ganahan matusian. Hindi ka ganahan matusian dahil. Butay ka kay baho man, baho. Nagahikaw ka. Imong gibad. Guys, just add my I have mutual also. Let's go Chinibuana. Let's go. Which is Alisa. Alisa, pili sa. ano sa dito pilion, uy.
Ayaw gayod pagsaad kung dili mo matuman. Yan sa English na. Don't promise if you can't do it. Sakit na, sakit na ako eh. Alam mo, nagigyan. Pabukol to dahi. Guys, welcome to my vlog. It's me again, Kian Mahinay, your Bisdak Vlogger. So don't forget to like, subscribe, and share. Thank you guys. Kumusta ang salon na to, Daday? Okay. Aliday. Again. Na ako ay 6 kabok. Dili ba pila? Sa mga brad be? Na ako ay 6 kabok. Gi magpili diri day. Shrink. Yan sa day. Ipakita sa screen niya, state ang Bisaya. Sabton ko, ikaw, taman sa akong ginhawa. English, in English. I will, that's all. I will understand you What is until this? my last breath. I will understand you I will understand until if you die today. Ano yung message mo sa imong mga kanang ipasakitan ka? Unta mga matay ng... Okay ko, anday. Wala kay date karong ugma. Wow. 40. Kasi ang Ano? Hey guys, welcome to Kian's channel, and for today's video, Aliday. Nanapag, anday. Dali kay ganahan makita sa kong vlog. Oh, mana siya guys, nagpa-request siya magkita. Alright. Naka-challenge siya po, Day. actually, sa'yo na lang. Ayaw, magpili diri ko sa... Nya, kung sa'yo mapilan diri, imong i-translate sa English. Yo, ako. Sige. Tiyanan! Masaya mo ah. Masayaw ako, Inday. Pagkita sa screen. Dance me, sister. Gusto man dance me, sister, guys. Pasayaw ako, Inday. Dance me, sister. Ayan, sa Bisaya. Pasayaw ako, Inday. Day, pasayawa, dance with me, sister. Wala lang mo, just lingkod. Sige, Day. Pagpili diri og usa ka papel niya, i-translate sa English. Balag ng grammar? Unsa day? Palihog sa ba sa buwad iyang nakuha, guys. Will you please? Will you please? Will you please? When you please, unsa English sa ba day? Richard! Right? No! Fry man ang fry. Grill! Will you please? Grill! Will you please grill the dried fish? Like siya, pina-British. Uyo! Ham! Uyo! Uyo! Please grill the dried fish? Ang binungi man to! Ako dahil? Oo niya, i-translate sa English. Hindi na lang, natastart ko. Okay, i-translate sa English? Kuha tramis yung signal. Nihili man. Unsa? Palihog. Sugba sa buwan. English. Please. Sa English ba? Sugba. Unsa ko na English sa sugba? Sa English ba? Grilled. Grill. Please grill Sana ako. The fish. Sa English ano ka? dry. Dry fish. Yeah, kompleto. Please. What's that? Grill. Please drill. Drill. Ay, ah? Grill. Oh, grill. Please drill the... Oga, unsa English oga?
Dry fish ay. Please grill the dry fish. Dried fish. Dried fish. Pili dire og usa ka papel niya i-translate sa English. Kana. Dito ang ginto na ito ng on film. I-translate ko yun. Sabton ko ikaw. Taman sa kong ginhawa. English. Ano sa English ko? I will help you until you succeed. I will understand. Understand. Bunga pa naman. Break naman ko naman. Bukang niyate. Hindi kayo magkanta na mag-teleport. Kupot. Mag-teleport to. Dali tayo, mag-teleport na rin. 1, 2, 3. Pagani. Teleport na, ali. Kupot mo. Oh. Ready? 1, 2, 3. Update guys. No, kanang February 13 naman ron niya. Uma kay February 14. So, nagplano sila niya. Ukubalo ni guys. Karoon po kabaw. So, no, nagplano sila nga. I-surprise gano'n nila si Miss. So, ato na lang kuanon karon tanawon kung unsay lang surprise. Wako na inform yata. Wako na inform nga mag-surprise dahil sila. So, see you na lang guys. Ha? Nana si Miss. Nana si Miss guys. What's up? Moment to surprise our teacher, Miss Jessa Salenes. Tago ko. So this is vlog. Basta tawagan na tayo. Vlog. Valentines. Dili vlog. Ano ang gikawat ba? Dili. Oh my God! The vlogger is here. So guys, we're going on the street and a favorite rocket ship. Pupunta po kami ngayon sa second floor upang oh my God! Arabi ay! Mabuong yung magkawas tayo. Diba nauna tawa pa ang kuan. Diba wala? Sir, amo din i-surprise na naman teacher si Miss Jessa Salenas. Happy Valentine's Day! Saboy. Dali ko eh. So mananiga, ipakita ang buhok. Ayun, ipakita ang buhok. Hindi ko basta din. Gawas na. Dagan next. Hoy, ayunin yung ano. Ay, tapos, game plan. Din mo porta ato dai. So guys, we're going to surprise our teacher because kanang ugma kay Valentine's Day na guys nga kanang pabawi sa kanang iyang mga stress like that kay bombing kapoy kay siya nimo grado char bisag late mi pirmi guys gipasaylo mi ni ma'am guys like that. Pila gasto ato guys. Pila Gasto ato guys. Ano to na pay? Ayo. Ayaw duridoy. Balik. Madami siya ng buhok ko. Ato mo rito mo. Kaya makitaan dyan no. Nana guys, padong namin sa faculty. Muna niya mong i-surprise. Ay, ako mauna. Sabto.
namisod sa faculty, guys. Tabulin niyo sa So, nanadiri ang among surprise ni Miss. Niya. Wala pa dahil. Guys, episode namin sa photo. Padong namin suot, guys. Happy Valentines Day, Miss! Ah! Gifood panda ra bago na lamis. Gifood panda. Sorry mga Tagabukid ka pinusan. Guys, ang among surprise ni Miss na success in town. No, napasalamat mi sa mga classmates nga free ra to ang katong gi-surprise. Free ra to dai. Free ra to or bayran. I refund. Na dito refund. Mag-abot-amot de meto. So man to siya.